Ay sa wakas mga tats, naabot na jud akong tripod nga gi-order no. Kay lisod kay ni mag-content nga kita ra bitaw isa, unya magluto-luto nga walay mogunit sa kamera. Na maglaba jud akong ulo ng mga tats, man ang gusto jud ko mo order ana. Sa una pa ko nangarap ana mga tats kay di lalim kay usahay mo sa balay ako ra isa. Walay content creator nga wala naglisod kung ikaw ra isa, imposible kaayo mga tats. Mag-isa ka glamas, yang isa kamera nasa imong kamot, di ba? Lisod kaayo. Mo na nagkuha jud ko ana kay bisag kinsay pangutanon ng mga tats, nindot jud na ingana para kabuylo kag lihok-lihok. Mo na ako sa gijaming-yaming ang nag-deliver mga tats kay basig palpak na di na ko dayon nun samtang wala pa nato nagisi para di ta kabayad, di ba? Wala man di problema kung dili nimo dayon nun basta mobayad lang kag 100 nga ginatawag nila free shipping. Siyempre kay mo man gibalik wala ni jud free, mo na mobayad kag 100. Pero ang tinud na mga tats dili ba na sa nag-deliver no, sayo pa na dito sa punuan kay kana sila ego ra nag-deliver ug isa pa dili sila ang nag-repack ana mga tats. Mo bitaw nang uban da masuko ipuspos sa ilaha. Ayo pud pag ngano kay luoy pud taon na sila. Wala pa na sila kabalo kung sa suludan na ang ilan nag-deliver lang. Tapos ato tanawon ba kung unsa ka tinuod ning atong order. Pero baga na mga tas lahi ra sa mall matas kan nipis no, kana siya quality jud kay na siya matas kay nakita jud nako dito sa mong pag-chat no. So mao jud na akong gi-order matas kay ganahan ko ana og isa pa bugat siya og dili sa lisod bitbiton kay sa mall man gud walay gunitanan nga mobitbit ka. Naapang. Asan pun holder nili? Raw. Wala, dili na pun holder. Sige, Ano na lang na to kung ganahan ko ni kung Manawag okay na lang ni ko siya. sa Okay, Manawag deliver ang Vicente, ma'am. Wala ko kabalo, ma'am. Baka idala mo ko, ma'am. Vicente. Naman na si mong text, ma'am. Tanawa lang. Nag-text man ko. Atats, achip na. Take 4 na yung atats. Pwede di siya ananaon matats oh. Ano yung purpose niya? Ganahan mo ko ni kibaga ba? Na pwede sa talikod, pwede ana. Og saka ka na upod siya. Oh. Oh ha. Murta mo tawag bumba ni matats. Oh. Ana kanindot mo ganda ni matats kayo. Di na ka maglisod og balhin baka nasa sariling gunitanan. Anaonan siya. Kung gusto ta matug bukid. Oh. Tara na, maligo ta bukid. Oh, di ba? Oh, di kahit dugay na ko nangarap ni matats. Ika-upload ka ni mag-vlog ta na wala mo gunit. Oh, di ba? Oh, di ba? Dili na ta maglisod mga tats bisag asa pa ta moadto mabukid man o dagat naa na mogunit sa tong cellphone. Pwede na ta magsayo-sayo na mga tats nga dili magliok-liok sa tong kamot. Shout out dahil sa mga pamilya dahil. Pangalan apelyido? G-Lord. J-Lord, apelyido. Tilap. J-Lord Tilap. Wow, kaya boy. Mahalo ko sa kapilid. Nagula na. Ano gihatag si mong inahan nagkaulaw. So mga tats, wala na ko gi-adjust na. Basta kayang kung gusto ang phone holder, wala dyan na abot. So, kani siya, para man sa cellphone eh. O, para man ibire, pwede mo itumba, tagilid. So, ang tripod ang naabot, o, darang karton. Nya, ulan sa to. Thanks!